Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Kadali ra gid sa panahon. Huwag ko magdahong na musangpot ko din eh. May pa. Pagkatuwa sa naghipos di ako mga butang. Mga ko cellphone. Ako kuhaon sa may labisita. Yes, hello. Maayong adlaw, Father. Oh, napatawag ka man, sister? Patay na si Lando, ang tiguang nga imong gipatabangan namo. Oh, Patay siya. unsa? Mao ka na ang matuod, Padre Amaro. God. Sige lang, sister. Muana ko karon sa syudad kay daghang kitag panagsultihan. Sige, Padre. Magpaabot lang ko. Bye. Naunsa naman kalibutan taran. Bisa nagtiguang nga nangita siyang mga anak. Ang kabuangan pagyud ug patay. Pastilan panahon. Napahibaw na ba ni Divino ang mga sakop sa Parish Pastoral Council? Kalabot sa pagbiya ni Padre Amaro? Oo, nang Marlene. Pero wa na lang ko maglanggas pa, kalabot siyang plano nga maundang nas pagkapari. Kay, basin unya og maiskandalo ta din, he? Hagbay rang na iskandalo. Mao nga ako nalas lang giingnan nga dunay despedida parte. Despedida parte, unya, iniganisa ni Padre Benjamin, mga sunod simana, mao sa naiyahang instalasyon ni Padre Benjamin. Kung mupuli na gani si Padre Benjamin, muundang na ko Divino. Uy, nga nung taon, oy nga, muundang man ka, ha? Gayot lang, Divino. Kay bahala, God. Unya, si Doris ka, ha? Oh, depende na lang na niya, Divino. Basta ako, muundang na lang ko. Ay, kay mag-igo ng Marlene, basta ako, magpabili lang una ko din eh. Edibino, ng Marlene. Padre, Tay. Dili lang una mo ha. Total, wa ba schedule. Mo ato na ko sa syudad kay doon ako asikasuhon gamay. O makikita pa na ko si Dr. Carl Astana karon. ako nang naingnan sila si Brad Elias, kalabot sa imong pagbiya, Padre. Nag-gool man gani taon to, oy. Saon taman tay. Nalas kay, biyaan ko na mo ha. Oh, sige, Padre. Ayo-ayo ka. Og amping sa kanunay. Salamat ang. Kaano ko ni Padre Amaro? Kung iya ka nang himuon. Kaano ko yun niya? Watay mahimo na lang kay iyam ng pagbuot. Sige, biyaan sa tika ha, kay doon ako'y tiwason pa nga trabaho dito. Ako sa tong limpyuhan una dito. Unsa kay plano ni Premo? Nagtuo tingali siyang madako sa iyang mga bulhatik. Well, ako lang obserbahan kining ilang pagkahimuong ordinary Black Sabbath. O pinaagi sa pagsakay-sakay sa iyang mga kalihutan. Ako siyang masud sa akong bulsa. Kuno may na yun ang tuyo kanimo Torres. Dito sa inyong palimay. Siguro kung nga iniksauro sa ordinary Black Sabbath,
Hingpit kong matilawan ang kalalimuban kanimo. O kanagi mong papaon ka na ako doon sa dili pa kumato sa Italia. O kaako ka ng palikon. Human sa unong ka mga buwan. Agi satani! What a life, Alan kanim Franco. What a life. Wa kagihin, sister, kung kinsa maghaan naghimo sa ingon. Kaluin ini tiguang nga itaon. Ambot lang, Padre Amaro. Wa ko'y kaliputan mahitugod ni ini. Ang akong nasayran, nga buot lang gidunta niyang maghita sa iyang tulo ka mga anak. Ug adugod kaayo nga wa sila magkakita pa ni ini. Kay kipatay man siya. Luoy ka siya, sister. Naluoy kay kuliya. Ano kung gawa ko siya basulte, mahitugod ka na ako. Ug kang Franco Castillo. Padre Amaro, Sister Stephanie. Naunsa naman po nga. Ipatay man tao ning tiguang nga. Maugi, doktor. Magkalagot kay, doktor. Yun na. Unsa ka tinuod nga matuay naman day kuno ka sa Roma. O ka nang matuo, doktor. Ilamang ko na kong patunghaw na ng kursong Exorcism and Deliverance. Kun mao, congratulations, But Father honestly, Amaro. sister, honestly, wa ko malipay ni ini. Huwag nasayod mo ang ini kung man ako ning maong kurso. Muundag na ko sa pagkapare. Padre Amaro, Padre, ayaw kog ingna nga wa ka maanugni sa taas nga mga katuigan sa imong pormasyon. Unya talikdan mo lang ang pagkapari sa ikong kasayon. ako kang iampo sa kanunay, Padre. O ginaot kalamdagan ka sa Espiritu Santo sa kanunay. Salamat kung mo ka na, sister. Daghan kang salamat. Ako na nagkontakan na mga sakop sa Ordos Diabolos. Alang sa kanakong tikong. Kinsa na? Ako kanay, Premo. Ako eh. Nga niya akong tuyo. Wow. What a blessing. Ako siya nga doon. Oh, may kaya nakani karon Torres. Natural. Tungod ka ikaw na kinagtawag na ako, Premo. Di ba di ko ni mo padayo nun? Yeah, hindi ka raw rin kako. Oh, dali. Come on. Dayon, Torres. Premo. Ato padayo nun ang wala tumatiwas dito sa amo. Oh, sure. Butas. Pinawisan ko ng maraming singot. Anya unsa man? Sukol ka pa, ha, Premo? Sukol! Lain pa'y ato. Unsa may buot mong ipasabot at ang imong giingon nga Ordos Diabolos? Paminaw doris kasultihan ko ikaw. Nga sa ato pa? Kung mo apil ko ni ini, ilabi na sa paghimuon ninyong nitwal, magkahupot ko gahom. Kaayo, Doris. Og di kay gahom lang, mahimo ni mo mabuhat ang tanan ni mong gusto. Kung mao, interesado ako, Premo. Tinuod ka, Doris. Kung mao,
Welcome to the club. Avi, Satan! Kuno galing si Benjamin madayon din, he. Wa ko masayot kung unsang mahitabo. Wa yun. Ginoo. Nganong nahitabo man kini ka nako. Ngano man. Alin? Ano ka diyo? Oy, mura ka man og nag-emote na po. Ay, wa, Divino. Wa. Bahin ba kinis pagpuli ni Padre Benjamin, ha? Nang Marlen? O, Divino. Og nga no naman po, ha? Nang Marlen? Tungod ba kay si Padre Benjamin mo'y amahan ni Doris? Gusto ka, Divino. Si Benjamin ang amahan ni Doris. Aw, mas maayo nga dili ka mo pahawa niya. Aron mahimo usa ka charming family ang magpuyo ning kumbinto, ha? Divino. Sige, Doris, ayaw-ayaw sa iyong biyahe. Upabuton ko ang pagbalik inigtakdol sa buwan. Mga usa ka simana, kikan karon. Magalaom ka, Premo. Adios. Na-energize ko o ba ni Doris karon. Natakpaw ako. Ug ang katagbawang lawas nun, dili garantiya sa tinud-anay nga kalipay, Eric. Oh, ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!